Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sa kalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kon kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon. Kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali, dili minugna og tao. Wala ko kini madawat, gikan kang bisan kinsa, ni may nagtudlo niini kanako, kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing, diha sa pundo sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot, matinod-anon og matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga subok. Kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran o kaangayan. Ang Ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nagpadala siya kaluwasan ngadto sa iyang katawhan. Gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan o katahaan ang iyang ngalan. Nagalungtad ang iyang kadayganan hangtod sa kahangturan. Ang
Ginoo mahinomdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakaninyo kinutugikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug isulay pagbitik kang Hesus nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Sa Hesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong huna-huna, o higugmaang imong isikataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag sa Hesus, husto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang matutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba diay ang akong isikataw? Sa Hesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan niya sila, gibunog ug gibiyaan nga himatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahigay usab ang usa ka Levita o biduol siya o mitan-aw sa tao, ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagapanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan, ug sa pagkita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug dito iyang gilimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya og 2 ka denaryo ngadto sa tigatiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug sa Hesus mitapos sa bagingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isigataw sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadto naluoy kaniya. Ug si Hesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ug si Hesus mitapos pagingon, karon kinsa man ining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isigataw sa gitulisan. Mga kaigsunan, may gabi kaninyong tanan. Kung ang pangutana kinsa ang imong isigataw, malipay ka. Kay daghan kay kasulti, may tungod sa imong isigataw, may tungod sa imong silingan. Gani, ang silingan nato kutob sa maabot nga atong adtuon, silingan na. Muna itong concept of silingan. Dili lang kay kanang tupad nimo may silingan hasta tumaabot mo asa ka maglakaw. Sa probinsya basta maabot lag sangpit, silingan pa na. Bisag tuo pa pikas bungtod. Pero sa kultura sa mga Hudiyo, ang silingan para nila is limited only to us, the Jews, the chosen people of God. Outside sa grupo sa mga Hudiyo, dili na igsuon nato. Kaya nga naman, the Samaritans were engaging in intermarriage. Nakigminyo sila og laing-lain nga mga silingan. Muna nga para sa mga Hudiyo, para sa scholars of the law, dili na mo pure. So dili na mo tawgon nga silingan.
Muna nasuko sila ni mga Samarianhon, gani ang mga Samarianhon ilang gitratar isip pagano, isip Gentiles. Pero ang tao nga motratar sa isig kaingon nga pagano or Gentile, maupay mas Gentile, maupay mas pagano kaysa iyahang gitratar. Sa eksena nga gipakita sa Ginoo, tao nga gitulisan, gihubuan, gibunog, only the Samaritan man took the pains in taking care of that person. The rest, walay gibuhat. Og sa dihang nangutana sa atong Ginoo Kristo karon, kinsa man ning tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isigataw sa gitulisan? Kung dili ka maigbuot sa imong isig kaingon, maski pagtawag niya nga Pinoy, Samaritanhon, dili ka katawag. Muna'y nahitabo sa scholar of the law na magtutudlo sa balaod. Sa diyang ipangatuan sa Ginoo, kinsa man kining nining tulo sa imong hunahunang napakita nga isig katao sa gitulisan. Ang iyang itubag, kadtong naluoy kaniya. Nganong dili man sa ka-mention nga kadtong Samarianhon? Because para niya kung mag-mention kog Samarianhon nga doing something good, then ako ang reputation will be at stake. Because I should do something more nining usa ka pagano. Pero wala man ko makahimo og something more. Muna siya'y mahitabo. Ang muratar sa iyang isig kaingon, ang mubiyay-biyay sa iyang isig kaingon. Ang manaway sa iyang isig kaingon, mas biyay-biyayunon, mas salawayon pa o kinabuhi kaysa tao nga iyang gisaway. Munang tanang libakira, mas dautan pag kinabuhi kaysa ilahang gilibak. Ang kanang libakira muna'y pinakahugaw o kinabuhi. Niya ganahan lang silang muapil o hugaw-hugaw sa kinabuhi sa uban. Muna sa pag-iyon sa Ginoo, who is my neighbor, kinsa imong isig katao, ang ipasupot sa Ginoo, ikaw, kinsa ka man. Isig katao ka ba sa imong isig kaingon? Because kung isig katao ka sa imong isig kaingon, then you are willing to walk with a person across. You are willing to journey with a person across sa iyang painful situation. Dili kay tan-awon ra nimo, kundi niduyog gyud kaniya sama nining maong Samaritanhon, iyang gidala sa usa ka inn or balay nga abanganan, unya giatiman niya, paghuman gibayaran pa niya ang kadtong nagbantay sa maong balay. Nya gitingnan pag niya nga mobalik ko ugma muna kun na kay magasto nga labaw pa, ako kang refanan. Kanindot mga tao ngayon ini og kinaiya nagpadayag nga sila naay Ginoo. Ang tao nga way kaluoy bisan pa nang nagsigig simba, bisan pa nang sigig luhod-luhod, walay Ginoo gihapon. Because ang best expression that we have a God in us is through mercy. Muna gisulti itong Ginoo ngadto kang Saint Faustina Kowalska. Itudlo ngadto sa mga tao that my mercy reaches to everyone, reaches to all people. Muna ikaw sa imong pagsimba, sa imong pag-ampo santos nga rosaryo, you are expected to show the mercy of God. Muna kung naa kay kontra, kaning kamot, mauli ang inyong maayong relasyon. Kay wa kay kalainan, sining scholar of the law ni magtutudlo sa balaod. Kay bawo siya unsay buhaton, pero dili siya makabuhat sa ingon. Muna sa ingon sa Ginoo, busa lakaw ug buhata ang sama
sa iyang gibuhat. So ang tao nga maampuon magtambong misa, nagampo Santos nga Rosaryo labi na ning bulan sa Oktubre, mao nay tao nga dunay kaluoy para sa iyang isig kaingon.